Tungod sa kabati sa panahon, 7 ka mga panimay sa dakbayan sa Talisay ang natala sa aksyon agad team nga natumbahan sa mga punuan sa kahoy. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Usa ni ini nahitabo sa Barangay Bulacau sa dakbayan sa Talisay sa miaging Miyerkules sa hapon. Din nagubang usa ka bahin sa panimay, human matumbahi sa punuan sa kahoy. Minus lang hinunang kadaot ni ini. Wala usay natala nga naangol. Mato ni Gary Tugunon, Pangulo sa Aksyon Agad Team, 7 ka panimay ang ilang natala ang natumbahan sa punuan sa kahoy sa bulan sa Agosto lang. May mga mulupyo sa bang mihangyo nga paputla ng mga punuan sa kahoy sama sa Magtalisay, Mahogani ug Lubi kay naghatag kini og kakuyaw sa ilang mga kinabuhi. Sagad sa nangatumba nga punuan sa kahoy sang putanan sa kusog nga hapak sa hangin. Daghan gyud ma'am kay karon lang gali diha do nan siya gusto ipakuha Lubi kay kuyaw kuno kay kusog kay hangin ma'am. At gahapon daghan tang aksyonan sa nga mga kahoy nga ipakuha Lubi. Nya to sa ngaging adlaw ma'am do si balay nga nang igog kahoy nga dato sa Bulacau. Asa sir, naguba gito sir. Nagamay ra no nang damage ma'am kay kanang dili naman kay taas kanang mga kahoy sagana kuha na mo sa nga. Sa miaging buwan, makadawat ang Aksyon Agad Team og labing minus 4 ka mga hangyo matag adlaw nga ipaputol ang punuan sa kahoy duol sa ilang mga panimay. Gipaabot nga mas daghan pa ning Burmans kay ning buwana sagad masinati ang bagyo sa Kabisayan. Ang iyahang lubi masiguro to nga nasa tunga na sa balay. Sa to pagkatuwa. Ano man na ma'am. Ang kanang Lubi dugay na kayo ang mga tao kay di lagi sila pasalig og Lubi. Mo to sige na sa balay mga anak balay natunga lang gyud mga kahoy sa gar sila. Nya kung mahulugan og kuan butong. Maubitaw naman doon din sila siya na sa dili sa poblasyon igo tungos tiguwang. O dili lang gyud pabuton lang ang kahoy na mo ato sila matumba na gyud. Mawari lang sa itong grupo para ato rin makuha sa mga sanga. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.